nakauli ko. So nakita na ko og unsa siya nga muhatag siyang serbisyo sa katawhan sa pagadian. Do you often go to the barangays? Yes, I often go to the different barangays. In a week time, siguro may katulo, kaupat, katulo mo, munaog siya ko. People, mauna ako na-realize yun, ma'am. When you smile, people smile back. Oo. So, siyempre, Mo lamig na ka na laman. siya. Dako kayong hagit sa kuha. On the other hand, dako kayong akong responsibilidad Oo. nga para sa akong mga kaliwat ini nga mga Muslim. Nga diin, All of us as a team should make sure nga mag-come up ni og plan and make sure nga kana nga plan is ma-implement yun na siya. Your thing. True. So if wala kay tayong mga tao coaches nga maka-enhance, maka-develop ana iyang skills and talent will only just as good as kung saan na siya daan. Tinuod. So kinahanglan ta Wala makapa-improve na ana. Ang pag-alagad sa katawhan mao ang pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay sa matagbuhat sa kaayo, kaluoy og liderato atong gipakita ang iyang gugma. Maayong adlaw pagkadian, maayong adlaw sa tanang naminaw karon sa 91.9 Radyo Natin FM ug sa tanang naglantaw sa atong Facebook page RN News Pagadian, sa ato ang YouTube channel. Ako ang inyong higala, Waway Belen. Welcome sa Waway Speaks for today's episode, mga ka-RN. Ato nga ilailahon ang usa sa nilungtad na sa iyahang katapusang hunat sa iyahang pagka-barangay kagawad sa Barangay Santa Maria. Ato i-welcome sa atong programa Kagawad Eddie Bailon sa Barangay Santa Maria. Mayong adlaw mga Kawaway Speaks, this time alang sa ato ang third episode sa ato ang podcast, ato ang giduaw karon ang Barangay Hall sa Barangay Santa Maria aron nga atong maila-ila ang lain na usab natong personalidad nga musabak puhon-puhon labi na sa ihapon nga kining dugay na kaayong pagbutang sa iyahang kinabuhi into public service. This time atong i-welcome sa atong programa Kagawad Eddie Bade Bailon. Maayong adlaw, Kagawad. Yes, ma'am. Good morning. Good morning sa imo ang tigpaminaw sa 91.9 radyo natin o sa imo ang programa sa Waway Speaks podcast, ma'am, o sa RN News Pagadian. Okay, si Kagawad Bade, dugay na kay na kuning nakaila kay huwa ko masayop na ano ni siya sa ikatulong termino. Sakto, Kagawad? Yes, ma'am. Tulo na ka termino ang ako ang na agian isip barangay official diri sa Barangay Santa Maria. Kapipila lang sa ato ang mga kaigsunan ganing mulahutay bitaw no nga musulod sa natas pamulitika nga makasugakod but pasabot taas kayo ang panglantaw og ingon man nagpabilin ang kumpiyansa sa mga kaigsunan diri sa Barangay Santa Maria sa iyang pagdumala. Kagawad Bailon, lawman na mo gamay ang imong pag-ila-ila sa imuha, Kagawad, ha, kay ang ato ang mga katawhan labi na diri sa Barangay Santa Maria gusto gayud pa makaila sa imuha. Okay, ma'am. Nagpasalamat usab ako, ma'am, nga gihimo ko nimo nga guest sa imo ang programa sa Waway Speaks. Okay, so this time mga ka-RN, atong ipangutana ron ni Kagawad kining mga pangutana nga matawag nato nga mas makapalawom pa sa atong pag-ila kaniya, Kagawad, before kani enter sa kinabuhi sa serbisyo publiko. Unsa man gayud ang matawag nato backgrounder, unsay personalidad, unsay imong mga kasangtangan nga gihimo sa imong kinabuhi prior pa kani sa public service. Okay. So prior pa ko nga misulod ni ining public service, ako dinhi sa Barangay Santa Maria na himo ako nga na to maayong lumulupyo sa Barangay Santa Maria. Gani pag-abot sa panahon nga naninguho ako nga mahimong mga lagad sa Barangay Santa Maria. So ila kong gisaligan kay niapil ni salmot man ako sa mga gimbuhaton sa barangay, ilabi na sa sport activity. Kagawad, ang mga pamilyang Bailon, taga-diri sa Santa Maria, or you came from other places? So ang Bailon dinhi sa Zamboanga del Sur naa sa Margos sila daghan. Okay. So ang amo asab nga kagikan gyud nga daghan didto sa norte. So maingon nga migrant mi dinhi sa atoa sa Pagadian City tungod kay ato nga panahon na diri usab kami nanarbaho. Kay mauman ang ato ang syudad sa Zamboanga del Sur. More or less, if di ka makalimot, pila ka tuig, dekada na ka nga nagpuyo this Barangay Santa Maria. So, since 1993 or 1994,
gani diha ako nag-eskwela sa high school diha sa National High aha. School. Okay, sa at least no makita na to nga although dili gyud ingon nga diri imong gigikanan pero tiod-tiod na nimo nga gisgi muntar imong kaugalingon diri sa barangay Santa Maria. Now, let's go to kining paghatag og inspirasyon kay dili ba nilalim nga mosulod ka og public service. Unsa yung nagnasud sa imuhang una-una kagawad nga sige musuway na ko aning pagsulod sa barangay. Okay. So usa ka butang nga nakahagit nako nga mosulod niining mao nga latad sa serbisyo publiko. Mao man gud siya ma'am nga I have my desire Okay. to make a difference. Mhm. Ikaduha ma'am, I want to help somebody in the form of improving their community life. Mhm. Tapos to provide social services and help our vulnerables. Mhm. And last ma'am, I have my passion to serve other. Mhm. Asa man gikan nga hugot nga kining mga tawo natay kaugalingon nga kining matawag na to og pagbati ba? Dili lalim ang musud kag serbisyo publiko because you have to sacrifice, no? So asa man gikan niya sa magka nagserbisyo pug ka sa lain pa nga mga butang, serbisyo ba ka sa lain pod nga mga organisasyon nga mao na nga murang nigsunod-sunod na lang pod ang imuhang pagsud. Okay. So ako, nahimo usab ako nga reservist sa Philippine Navy. Okay, So that's why. sa Marines siya Mhm. nga kuan, Philippine Navy Marines. Mhm. So reservist na ma'am, nag-serve ta bisan og wala pa tay compensation tungod kay ang atong tinguha usab nga mosulod gyud or mo serbisyo sa public service. Mhm. So tanan-tanan nga mga gimbuhaton gani bisan sa mga pag-rescue. So ana-ana ta diha daan. Tapos nahimo usab ako nga Philippine Coast Guard Auxiliary. Mhm. So atong nahitabo nga lunop sa didto sa Mulabi, so usa kita didto nga natagag award nga nahimong hero didto sa Dumingag, Mulabi og sa Ramon Magsaysay Mhm. ni adtong 2004 or basta kato siya nga mga Kamu mo panahon na. ipada dito. Oh, kami mo napadala dito ga-operate ni atong rubber boat. So pag-operate na mo dito sa rubber boat, tungang gabi ing dako, ngit-ngit, dagkusog kay ng Salog Valley nga suba. Mm. So dito na mo nakita nga sa pagluwas sa mga kinabuhi sa mga tawo nga tuwa dito sa tunga sa basakan, among gisakripisyo una ang among kaugalingon Tinuod, bisan tinuod. sa gabi nga dako. Tungod kay sa ako nang giingon, I have my passion to serve the community. Tino, dili lalim nga kanang hunahuna nimo risgo sa imong kinabuhi pero uy, lami mapaminahon no gaan sa ato ang pagbati nga naa kay mga taong natabangan despite sa matawag na to nga kining mahimo nga threat no sa imong kaugalingon but nevertheless the heart of service is always naagid sa passion sa ato ang kaugalingon di ba? Yes ma'am, dito ko na challenge nga pag luwas na mo dito sa mga katawhan adunay nanungtong sa kahoy gahilak. Mm. Salamat dong gipadala mo sa Ginoo nga maluwas ni Amen. gakilaw og bugas. Oh. Dito na tungod na sa Ramon Magsaysay atong 2,000 nga plus flood dito. Tapos makita nimo nga sa kalami sa imo ang kasing-kasing nga nakatabang ka sa uban. Mm. With 176 families ang Uy. amo ang na-rescue ato Uy, siya uy, nga panahon na. Pero lamis pagbati bisag Lam- kapoy. Lami sa pagbati. Mm. So ato nga time wala kuan na gid siya, serbisyo publiko to siya. Na to the intent nga naninguha ka kay naa kay compensation in return. Mhm. But ato nga time noon swerte sa karon nga public service kay naa naman pud ko dinhi sa Yun. ato sa barangay. Na Okay. mahimo nato nga adunay na gamay nga honorarium. Oo. Gusto na mo masayran karon kagawad, kinsa nagkapa-impluwensya sa imuha, pamilya ba nimo, imong mga igsuon o kinsa nga nakamold nimo sa passion nimo sa pagtabang sa ato ang mga katawhan. Sa akong nakita ang sa community gayod, nakita nako nga sa ako ang pagkaako nga aduna ako'y kaakuhan or gamay nga tinguha nga makatabang sa uban siguro sa kalisod usab sa ako ang nagian sa kinabuhi. So sa una sa ako ang mga sa panahon sa ako ang pagkabata pa so nakita nako nga puhon-puhon kung mamold ko, kung mahimo nako nga aduna nako'y pamilya, tinguha nako nga katong naagian nako nga ninahanglan og mga tabang unta sa unang panahon. Ako usab nga mahatag usab sa uban nga nanginahanglan. That's why gani ma'am nga sa kuha nga pagserbisyo nakita gid diri nga bisag dinhi sa atoa diri sa barangay Santa Maria, makanal man na diha, madaplin og karsada, mga lata man diha, mga baho man diha nga mga hayop nga nangamatay. So si Kagawad Baylon to the rescue gina siya kay nakita nako nga
anad ta ang mga trabaho Mhm. So nakita nako ang pagtabang serbisyo publiko gyud Okay. ang ato ang gikinahanglan. And very hands-on. Now, what we would like to return back sa mga panahon nga minghawid ka kasagaran sa mga komitiba na hawiran nimo sa barangay gikan sa imong first term hangtod sa Okay. pagkakaroon. During my first term, ma'am, to the second term, ang ako ang committee nga gihawiran, peace and order, Mhm. o ang BDRRMC. So, nadiri ang opisina. So, mo na siyang Barangay Risk Reduction Management Council. Ako na siyang gigunitan sulod sa duha ka termino. Ang peace and order, duha ka termino. Gani, sa diha pa ang national, sa National High School, ang ato ang WIMSO ISO, dito nako nakita nga kinahanglan gayod ang peace and order ug ang seguridad sa mga estudyante tungod kay tungang gabi gabiing dako man sila manggawas. So ilabal-an nato Bantayanan nga gyud. congested na kayo ang ato nga time kay tinadagan ng estudyante plus National High School. So diha nimo makita nga daghang mga snatching ang nahitabo. Mhm. So among gipahingusgan ato nga time ang ato ang peace and order. Mhm. Sa kana nga komitiba kagawad no makita nato nga usa pud na sa pinaka priority sa matag barangay kinahanglan malinawon hapsay ang ato ang palibot, but kabalo kita dunay mga advantage disadvantages sa part nimo nga ikaw nangulos komitiba. So doon na ba kay mga experience ni anang mga panahona during sa imong pagserbisyo nga di gyud nimo makalimtan? Siguro pa daw sa roving o Yes, sa ma'am. kay mong nahinumduman. So, ana nga panahon na sa peace and order, daghan kay kog na-encounter. Sa daghan kay manawag, magpa-responde. Ako kay diha magid sa akong batasan nako, bisan pag wala ko'y kuyog, ako ra isa, wala na nako giuna-una ang ako ang safety. Ang ako ang makaresponde ko sa akto nga nanginhanglan sila. Mm-mm. So nag-abot na ko dito, mangutan ako, kinsa may gawild, asa man karon ang nagwild? Isa, ang tubag nila, wad, nakatagbo kag tawo. Ingko, nakatagbo ko sa mao na to ang gawild. So Nasugat ra day mo. nasugat rami. So nakita nako sa ako ang kaugalingon nga wala ko nagdumili sa paghatag sa mao nga serbisyo sa mga katawhan nga nanginahanglan despite kung ako ang mga kinabuhi na butang sa alanganin. Mhm. Kaya nga ako salig man ta sa Ginoo. Kumusta, So, okay. Kumusta ang matawag na to nga kining tan-aw sa imuhang pamilya sa imo? Unsa man ni si Papa o unsa man ni ako bana nga kuan magkaayo kanang irisgo mo yang kinabuhi sa dawat ba nila nga ingon ni ang imuhang passion? So, usa na siya ka mahimo nato ma'am nga ino nato nga babag or ino nato nga nakalimit sa usa ka barangay official or ang tawo nga nagserbisyo sa public service tungod kay dili naman nimo masulo ang imong kaugalingon ngadto sa pamilya. Yun. So kinahanglan man gyud siya nga ang Sakripisyo. isakripisyo nimo tungod kay diha kinahanglan unta ka sa pamilya ato nga time pero kay gihatag nimo ngadto sa uban tungod kay nanginahanglan man sila sa imo nga tabang despite sa ino nato sa res sa imo nga kinabuhi Mhm. sa res sa imo nga pagka ikaw tungod kay ning hawa ka sa gabi nga dako apan sa dagi sa katungod nga gihatag nimo sa gisangon nga na kanimo labi na sa peace and order so wala nimo gimatter kung unsa mahitabo tungod kay ang imuha serbisyo publiko manggayod alang sa katawhan. Mhm. Okay, lagwit ka na may nakita sa atong mga kaigsuonan ris Barangay Santa Maria nga very hands-on at the same time murag ready to risk yourself sa tanan nimo nga mga panginahanglanon nga nagkinahanglan ng mga tao sa imuha. But nevertheless, doon ay mga disadvantages on the part sa imong family but sa kanunay taas mo pud imong paglantaw kung galingon nga giyahan ra ta kanunay sa Ginoo sa atong mga trabaho kay wa pa talaing kadangpan ang atong safety ug unsa may mga panghitabo nato sa ang mga lakaw for sure ato ra gyud ang gisangod ra gyud nato na sa Ginoo tanan. Yes ma'am sa kadugayon usab sa ako ang pagka hinahimo nga public servant no or public service nga ato ang gidala. So kinahanglan ma'am nga kana siyang sa kadugayon nasabtan na usab nadawat na sa imuang asawa or sa imong pamilya nga ana nga sitwasyon nga dili gid ingon nga ang imuang giatiman pamilya na lang siya apil na ang pamilya nimo sa komunidad. Komunidad. Nagipadako lang ni imong pamilya. Gipadako na ang scope sa Okay. pamilya. So anyway, kagawad no ato ang pagkaroon paghisgutan ang barangay kagawad magud usa na sa mga gitawag nato nga tigpanday ug balaod diri sa barangay no. Yes ma'am. Kung may numduman do na ba kay mga matawag na tog legasiya nga napasar nimong resolusyon o pinakabugat nga mga ordinansa nga imuhang natampos komunidad? Okay. So sa ako nga pagka-barangay kagawad sulod sa 13 na katuig,
So aduna ako'y mga bill nga na panday. So unom sa akong nahinumduman unom. Ang duha ni ini na nainon to nga wala siya magmalampuson. So kay isa lang man gina dito sa sangguniang panlalawig sa panglungsod. Tapos ang upat nini nahimo gid siya ang bill nahimo gid siya nga into ordinance. Kanang sa upat unsay pinakabugat ana nga napasar gyud nimo? So kining tanan ang kong nabuhat mura og kuan gini siya, mura og puros bugat ni siya ang mga unang-una nako nga nahimo nga sa akong paglingkod kining intensified clean up drive against dengue. Okay. So ilabi na karon nga panahon na ang dengue ning abanti na pod. So sa unang panahon ang akong anak biktima gid sa dengue sa wala pa ko nakasulod og barangay official. Okay. So ingon ako kung ako man kung tagaan ko sa Ginoo og kanang kahigayunan nga mahimo nga kabahin sa barangay, una na akong pagabuhaton mo panday jud kog usa ka balaodnon kabahin sa dengue, kontra sa dengue. So mao to nga nagdama jud ko og usa ka balaodnon, first bill nako mao gina siyang intensified drive against dengue. So mao nga may clean up every first Saturday of the month. Okay. So nahimo na gid na siya nga balaod. Hantod karon Okay, siya. that's good. Nag-exercise gid na siya nga mao nga balaod nun. So ikaduha nako nga gipanday nga balaod nun mao ang kanang logo na mo sa barangay, ma'am. Ang among logo pareha sa logo sa Senate, Okay. pareha sa Congress, Okay. pareha sa Philippine National Bank nga Yep. katong adverse sa coins. Gi-upgrade din nimo. Tapos nantaw nako pareha sab siya dito sa Balangasan. So nakita nako nga wala tay kauglingon nga logo nga inato nga nagpaluyo sa history sa mao nga barangay. So mao to siya nga nagpanday og usa ka ordinansa nga mahimo nga aduna na may kauglingon nga logo og silyo. Mo na gigamit ninyo ron. Mao na ang amo ang gigamit karon. Lakto din na istorya ang maong bill nahimo siya into law. That's good. So ikatulo, ma'am, ang katong kuan unsa ba ni? Ang kanang gihimo namo nga kanang amo ang karaan nga health center kay na naman gining bag-o. Amo tong gigaman og kuan kanang nahimo siyang business center sa barangay Santa Maria. Okay. So nahimo na siya rong income generating namo dito through sa mao nga ordinance nga ako na usab nga gipanday. Kay ako karon na naman ko sa Ways and Means. So sa ako ang committee sa Ways and Means mao na puto siya akong gibuhat pagpanday para aduna nami siya yung kanto nga income generating nga mahimo usab namo nga local income. Gigamit na gid. So last gid, ma'am, ang pinaka controversial nako nga gihimo nga kanang ordinansa mao jud kanang SSS kaning assistant fund. Okay. Kay ang usa man gud ka gobyerno dili siya pwede magpagawas og kwarta nga ibayad didto sa private. Tinuod. So mao to siya nga ning konsulta ko sa kuwa tapos nahitabo man to siya nga na gipag-hearing didto sa sanggunian, gigisa ka didto. So nahimo siya nga gitawagan po tong SSS so kung sa gid ilang mga programa kay aduna man gud dito sistema sa SSS nga once nga makabayad ka og kausa you are not kanang ingon nga dili na ka mawala sa mao nga sistema. Nakasuod na. Naana ka sa system. So but pasabot kung makabayad kag kausa maka-claim ka sa mga benepisyo sama sa death benefit o sa burial. So ang ilang sa ilang programa karon 12,000 sa burial, 12,000 po sa death benefit. So mao to akong gikumbati para kay maabot ang panahon kay ugnay mga matay na mo diri sa Santa Maria, magpalibot mi og solicitation. Dito nako ayo ginabang. So dito nako nakita kung mahitabo man ang usa ka miyembro nga taga Santa Maria kay mahimo naman ni siya nga bill or balaod taga tuig amo naman ni siyang giponduhan gani karon tuiga among giponduhan ni siya og 150,000. Atong niagi 80 o 70 lang to siya. So among gidoble na karon. So i-clarify na to, kinsa may naka-avail ani? Tanan ba na 18 to 59 years old nga dili siya miyembro sa SSS tapos biyan ang ilang income sa 5,000 below. Okay. So mga indigent people gid siya ang gikinahanglan. So mao na siya nga na-approve ang maong ordinansa. So nalipay ko kay gikan atong niaging tuig nga nakakuha nami og almost 40 or di lang nako ma-recall, ma'am. Tapos karon nga nanapay mi 150 times 707
770 manyata ang minimal. Mhm. So aduna na pud mi mahimo karon nga mga bag-ong membro sa SSS. That's good. Tapos sunod tuig na pod Hangtod mahurot. Hangtod mahurot. Membro Ah, na tanan ang hantod mahurot ang mga katawhan nga low income earners diri sa to sa barangay Santa Maria sa maabot nga mga panahon. Kaya na naman dahil na, no? Pwede naman dahil. How come ang ubang barangay, this is notable para sa uban. Kaya murag wa kay kung kadungog ani sa ubang mga barangay nga naiingunan ni nga gahuna-huna sa maayong kaugmaon. Insurance ba? Yes, No, ma'am. doon natin magkakuha in times nga na mga matay, kinahanglan medication o uban pa. Kaya ang uban, wa man po'y kasayuran bahin sa programa sa SSS nga di po siguro kabayad at least ang barangay Yes, pinaagi sa ma'am. imong Kaya kung ila tong ipadayon, ma'am, nagtudlo pa sa ato ang mga katawhan nga nag-invest sila sa ila ang kaugmaon. tinuod. Kung dili nila ipadayon, at least nga naa sila record dito sa SSS Nga nga membro makakuha na sila. o membro sila nga makakuha sila sa mao nga benepisyo. Oh. So nindot ba siya, ma'am? Mura o makakuan kasi imong kaglingon nga nakabuhat kag usa ka ordinansa nga mahimo nga masumbanan usab sa uban. Unya ang giingon la didto sa kuha ang maayo gud og nag-excess ang inyo ang PS kay dili gid siya lisod. Kung sobra ang iyong PS, makahatag yun ka og mao nga kanang ino nato nga benepisyo ngadto sa imong mga kuan kung dito siya isulod. Kay nga kuha nasulod man siya sa social services. Mhm. Okay. That is all in support sa barangay council, of course. Yes no? po, Kay ma'am. sa kinatibuk-an, ang tanan nga mga balaod noon, resolution, ordinansa, o tanan nga mga matawag na to inisyatibo, in support sa kinatibuk-an sa barangay council. So doon pa kay gusto po nga pasalamatan with that nga mga gihimo ni nimo karon sa barangay. Yes, ma'am. Ako nagapasalamat gid ko sa ato ang sa ako ang mga mentor, no. Una si Honorable Laride sa kapitan siya sa duha ka term, so mausab dito nagkuha nako ang mga pagtulunan sa iyang pagkakapitan. Unya karon naman po si Honorable Pasa naman po ang amo ang kapitan. So nahimo na sab siya nako nga mentor sa ako ang pagkakagawad. Unya nagpasalamat ko sa amo ang team diha sa sulod sa barangay nga nagkahiusa kami sa usa ka balaod nun nga para namo walay variation. Kung kaayuhan sa tanan amo gina siyang suportanan. Uyon tanan, kuyog tanan. Gani kanang mga bill tanan dinha nga katong duha nga wala na approve dito sa sanggunian. Diri sa mga level approve na dito siya sa amo sa barangay level. Tungod kay nagkahiusa mi tanan alang sa katawhan sa amo sa barangay Santa Maria. Yan, that's how lucky ang mga taga-barangay Santa Maria nga doon natay mga manggiuna-hunaon, no, nga mga barangay officials. So, karon na po kadungog, ambot lang og naapon ni sa ubang mga barangay, but it is very noticeable. Kung kaya man dahil sa Santa Maria, why not po sa ubang nga barangay? Now, kagawad, balik ka sa imong mga personal nga question ni karon Yes, kay ma'am. matawag na to pila ka bulan gikan karon padung naman pod ang barangay election, but Yes, nevertheless atong balik lang tawon kung dunay choice si kagawad Eddie Bailon sa iyang kinabuhi, gusto pa ba ka nga maog hapon ang imuhang kinabuhi karon nga isip ikaw usa ka public servant? Okay, ma'am. So kana siya kay kanang sutulod nako nga tulo ka termino ako naman gini siyang gihatag sa katawhan sa barangay Santa Maria. Gani nagpasalamat sad ko gitagaan ko nilang taas nga higayon nga ila jud kong gibalik sa 3 consecutive nga term sa akong pagpangalaga diri sa barangay Santa Maria. Pero kung maabot ang time kung ang katawhan usab nga moingon nga wad mingawon mi sa imo ang serbisyo, siguro pag-usapan natin yan. Pag-usapan natin yan. Mag-histo Oo. to. Kung mingawon sila sa akong serbisyo kay di na nato malilong nga karong December mo nagid ako ang termino expire na ang ko tulo ka sunod-sunod nga term. oo. So wala na koy ino nato nga katungdanan sa barangay Santa Maria. Pag-abot sa December kay November ang eleksyon, 1 month mo take over na pod ang bag-o nga set up. So ingon na lang kung basta ako kung naamang ko sa serbisyo og wala perminti ko nga mo tabang sa barangay Santa Maria kung moabot man ang panahon nga wala na ko sa serbisyo. Oo. Pero gikinahanglan naara gihapon kanunay. Always naara ko sa likod sa mga katawhan sa Santa Maria. Okay. Importante kaayo pud kagawad no kay bawog gyud ko nga ang pagka-barangay official dili gyud na ingon nga magkalakaw ka mahimo kang barangay official without the support sa imong mga very avid nga mga supporter, Yes, no? ma'am. So for sure, napod kay imong mga kaubanan na magay-expect nga naabot at ron, but nevertheless, pwede po nato nga ipahibaw kini imong mga kaubanan sa panaw pohon-pohon. At the same time kining sa kanunay nga suporta pod sa imuhang kining kausa sa barangay.
Yes, ma'am. Sa ako kay kung mga di ginako kalimtan ang mga supporters, no? Tungod kay mao man kini sila hantud karon nga mupaluyo sa tua. So siguro dili lang nako sa kuanon ma'am kanang bot pasabot nga isa-isahon lang nako. Siguro maabot ra ang time ma'am nga kami muduol o magpahibalo nimo magpaila. So sama ni ining ako ang pagpaila karon nga gihimo nimong gi sa imo ang programa nga Waway Speak podcast. Okay. So ma'am ako lang pong idungag ma'am para ma-challenge lang po ang uban nga mga barangay official or mga legislator nga ang pinaka-worst gid nato nga ma-encounter kung maggama tag usa ka balaod nun kung ma-approve man diri sa ato sa kuano dili man ingon nga worst pero ang pinaka-challenging nga parte kanang isa lang na didto sa kuan sangguni ang panlalawig panglungsod. Oo. Didto na kung dili sa mga barangay nga remote adto sa sangguni ang municipal no nga council. So didto nimo makita nga unsaon nimo makulbaan ka. Unsaon nimo pagpasabot nga madala tong didtong mga naa sa committee ba nga naghearing sa imo nga ordinansa. Unsaon nimo pag-drive didto nga masabtan nila ang unod sa imo ang gibot pasabot. So didto ang pinaka-crucial. Gani mga kualang hangyo kung aduna man no nga ingon ana man gyud nga makulbaan man gyud ta. So dapat isalig lang tapos ang kana pong dinha sa ang ako lang unta nga kani real talk man gini siya mao gini siya nga sa akong naobserbaran kana untang naapod sa committee diha sa lungsod man or sa city mo guide na lang sila sa mga kagawad kay dili man tanan adunay limit sa ato ang panghuna-huna limitado ang ato ang kahibalo. So pinanglan i-guide na lang nila kung nakuha nila ang bot pasabot ingnon na lang nila wad nasabdan na mo kami nalay tiwas ana tapos ibalik dito sa inyong barangay if approve balik kay among dawaton diri ma-approve. Dili kay sometimes maulaw na lang ka di kay balik di na kagadang balik kay ang imong ordinansa mingnon kag lack of substance. No walay substance mo sa to pa malnourished katong nga lack mo na to lang gitabang mo kana mo na sa idungag wad para ibalik mo dito kompleto na. Tapos para ang ato ang mga kagawad ma-encourage po sila na guide or natabangan. Pero sa ako lang na siya nga obserbasyon. Pero basin po dahil sa uban og naingon ana na ang nahitabo. Pero sa ako lang po nga kuan, so there were sometimes lang kay duhar man pod ang kuan ang nahitabo ma'am nga pinakalisod nga kung nakuan kana tong last na ko nga ordinansa nga wala na approve ma'am kanang neglection o barangay serve summons nga violation siya sa katuruan pang barangay. Pero ang ako man kung gisite didto nga sanction mao manggod ang unsay tawag ni ani dili siya kakuha og barangay endorsement tapos dili siya kakuha og barangay clearance. Where is pareha pa sa giingon ni attorney nga supat gid siya sa balaod tungod kay aduna no na may balaod nga nag-excess sa kanang katarungang pang barangay. So mao to nasabtan ako pero at least na-enlighten ka. Na-enlighten ko. So kay sa ko bang nakita mura ba og kuan maka lumural nga ang imo ang gitagaag sumon gibaliwala lang tapos nakita nimo nagdula-dula lang basketball. Wa tagig bili. Wa ka tagaig bili pero kay dili man gid siya kay biya naman siya sa mao nga balaod nga nag-exist sa ato national. So nasabdan ako. So ana lang siguro ma'am maoro to ako ang gipaapas isip challenge pod sa mga legislator nga dapat buo gid ang atong loob kung aduna tay pandayon buot ang atong tiwason gyud bisag despite man og unsay tawagan na kung ma-disapprove na siya mabutang sa basura at least nga imo ag yung gisulong tinuod maka-relate gyud kun nimo ana kagawad no kay 54 ka barangay ang pagadian sayod buntag di noon di pa pud siguro tanan gyud pud makapasa dito ordinance but nevertheless at least kung dunay mga kagawad nga kuan kay ba kanang dasig kaayo nga mopasar og ordinansa at least matagaan gyud og insaktong guidance. Yes ma'am. Giya sa ato ang mga city councilors ato na lang mga pa-shout out na nato sa atong mga city councilors ug mga miyembro sa Sagurang Bayan sa mga kalungsuran nga inana guide the barangay officials kay kumbaga na sila sa lower rank sa inyo kumbaga namo ana nga posisyon mas taas inyong kahibalo taas inyong kahanas taas inyong experience
nga pwede kaayo nila kakuhaan kung pagtulunan sa Yes. ilang pagpanderbisyo. Exactly, ma'am. Exactly. Kagawad po ta kanihad ko de. Murag dagatag ma-relate sa imuha no. But nevertheless, kagawad baylon kay balo ko nga ang ato ang oras bililhon kaayo sa straight consecutive years o terms nga imo ang giserbisyo sa atong barangay kay bawo jud ko nga daw pa kay mga plano ahead no. Yes, So ma'am. sama sa imong kaingon nga kung gikinahanglan pa ka sa mga katawhan anaara ka sa Istoryahan lang. Istoryahan no. Medyo layo pa mampod pero magpadayon paghihapon ang iyang pagserbisyo hangtod sa pagkakaroon mga kawaway speaks kay si kagawad baylon murag sa kanunay masampit ra man sa atong mga kaigsuonan diri sa barangay sa komite nga gihawiran mo karon kagawad. So akong committee karon nga last term nako ang committee sa Ways and Means, Mm. tapos ang committee sa Clean and Green or Environmental Protection. Padayon gyapon imong paglimpyo. Oh, padayon ma'am. So makita ko sa mo gani nang uban ang katawhan nga ako di man ko maulaw. Sa una aduna ko nakasabaan didto nga second karong last nga eleksyon. Mm. Niingon nga nang ano po si mga kagawad nang limpyo na po ka eleksyon. So nakaistorya jud ko og kanang sakit-sakit didto nga nibalos ko. Mm. Sa ako wa ka kakita nako taga-asa ka. Mo to ako ang nakuan nga ngano nakaingon ka ana nga almost every day, almost Oh, good. taga panahon tanan nga kuan makita niyo si kagawad Mm. nga ako honestly nakita nako ang ako ang pagserbisyo gayod wala gini siya kapin nga kabubuton ma'am kapin nga unsa pa dihay mga motibo nga uban ang ako nagpasalamat man gud ko nga nasulod ni ining mao nga trabaho Mm. so akong gibalik nila Eh, pa naman po ordinansa ka. Ah. Siya na lang tayo naglimpyo. lagi pero at least nga na wala na ko kakuan sa kong emosyon tungod kay basta eleksyon na ang isgutan nga kapin pang tinuod yun nga hapit ng eleksyon Oo. nga ako wala po to sa kakita nga siguro Kasi karon strangyo ra po siya. to siya dito nga ato nga time Ito na lang po pasayloon. oo Kining mga barangay officials na mga kinaiya nga medyo mapailubol lang kita ba magpaubos but si kagawad unsay other than baga barangay kagawad pa ba kay lain nga mga profesyon o gikabisihan sa kinabuhi. siguro sa ako ma'am maora man gitong ako ang ingon ako nga naapilta sa mga ino nato sa reserve tapos aduna po yung mga dili mo gyud sa una nagkuanta ang ato ang negosyo traveling so karon mura og krisis naman kayo ang panahon buyo sa mura og travel. naundang siya so na-focus ko karon dinhi sa kuan so sa construction po bag-o ra pod mi nga nag-establish o nag-construct og kaning sa tower so mao to nga nakita nako didto nga mura og naipiktuhan po karon sa mao nga kamahal sa palitunon. So medyo kuansa na-focus ako diri sa kuan ron. Naara ko permitted sa barangay karon. Okay, kahit importante nga gikinahanglan po kanila karon kay krisis kay panahon. Krisis Hopefully kay na panahon. mga mahatag-hatagan og mga ginagmay nga mga hinabang pinagi usab kanimo. Anyway, kagawad Balo, salamat kayo sa imong oras, sa imong panahon nga gihatag sa Tuwaway Speaks for sure. Daghang taga Barangay Santa Maria nga galantaw karong mga oras ha. And kaybaw ko nga dakay mga mensahe nga gusto ipaabot kanila. Go ahead po, kagawad. Sa katawhan sa Barangay Santa Maria o sa tanang mga tigpaminaw sa 91.9 o sa RN News o ilabi na gyud sa episode ni Ma'am Waway no sa Waway Speaks. Ako inyo ang kagawad nga sulod sa tulo ka termino. Ako dako jud kay ko nagpasalamat sa inyo mapasalamatan gayud ako nga gitagaan ko ninyo og tulo ka masunod-sunod nga mga termino. Kana utang nako na ninyo mga kaigsunan sa Santa Maria. Gani kung aduna pa manggoy ino nato nga kanang labaw pa unta nga akong pagabuhaton nga ipabati ninyo nga ang ako ang pagsukli sa inyo ang kaayo nga ri kanako ako pagyong mahatag sa mas maayo apan kining nahabilin nako nga termino isip inyo ang barangay kagawad ako pa ni siyang dublihon unya para mahimaya usab ang mga barangay katawhan sa Barangay Santa Maria pinaagi sa maayong buhat unya pinaagi usab sa atoa sa barangay nga mahatag nato kung unsa man ang angay natong pagabuhaton alang sa katawhan. Daghang salamat kaayo kagawad sa daghanan pug kaayo na kong mga lessons nga nakatunan no. So what nato ba maduaos kagawad daghan man day kaayo ning mga matawag nato mga gihimo notable nga mga gitampo sa komunidad pinagi usab sa iyahang gitawag nato compassion
sa serbisyo diri sa Barangay Santa Maria. Once again, kagawad, in behalf of Waway Speaks, salamat kaayo sa imong Yes, pagdawat ma'am. diri sa ato ang manindot kayo nga lugar diri sa Barangay Santa Maria. Actually, nami sa Bag-o ni no? Bago ni Bag-o nahuman nga Barangay health center. Health Center nila. Salamat usab kay at the same time, shout out na to ang mga barangay official sa Barangay Santa Maria. Kagawad Loloy Pasa ang mga kaubanan nimo. Kapitan, Kapitan Loloy Loloy Pasa o mga kagawad Yes. mga kauban. O si Secretary GJ, mga suod na ko ni mga Oo. secretary. O si Treasurer. Nanay, Treasurer Diding. Diding, Ati Diding, salamat kaayo. And of course, sa mo pong mga kaubanan diri sa Barangay Santa Maria, salamat kaayo sa pagdawat diri sa Waway Speaks. And of course, among giawag atong mga kaigsunan karon is paglantaw sa atong programa sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Padungog sa radyo, makita sa Facebook, napag official YouTube channel. Kagawad, salamat kaayo. Kauban na ako mga kaubanan na ito ang Director Editor Kimberly, we have Jinke and si Maureen. Kini yung higala sa kahanginan, Waway Belandaghan, salamat og maayong adlaw.